Hallelujah, hallelujah. Dalaygo ng Dios ning matahom nga kabuntagon mga igsuon, mayong buntag ka natong tanan, mayong buntag ka ninyo, ug daghan kayong salamat sa ato ang palagang Pastora Inday, alang sa mga pag-ampo sa pag-abri sa atong Sunday School. Ug maayong buntag usab sa atong mga kaigsuonan sa kanunay nagasubay sa ato ang live stream, dili lang sa atong FB page, apan sa ato usab YouTube mga igsuon. Ug tanang malipayon, madasigon dunay kinabuhi. Musingge to praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Usa ka dakong kalipay, uban nato karong buntaga, ato ang evangelist, Chief Ward Cuniendo, uban sa iyahang palagang asawa, Sis Honey. Nang usa ka kalipay, naa ang ako ang spiritual mentor ning kabuntagon mga igsoon. Sa taas nga panahon, Pastor Bon, no, wala ka nakalingkod sa tubangan na mag-Sunday school ko. Ug sa walay paglangay mga igsoon, atong pagasugdan ang ato ang topic nga naguluhan. Andam na ba ato ang media team? The stewardship of time. Kini mga igsuon nagpasabot nga ang oras or ang panahon no dili nato pa nag-iya mga igsuon. No kita steward lang, no tinugyanan, kita piniyalan lamang niining panahon. Piniyalan lamang niining oras mga igsuon. Na kung gamito nato ang oras sa husto nga paagi mga igsuon, no? Maayo kaayo. Pero kung ato ang usikan, gamiton sa dili maayo, no? Nahimo lang waste mga igsuon. So kini mao ra pod sa pag-usik, no? Mura ra sa mga atong usikan ang gasa sa Dios nga pagpiyal sa panahon alang sa ato ang mga igsuon. So kani gasa nga dili nato mapalit, no? Pwede pa lang paliton ng panahon. Ang dato una na mo palit kay ibalik tong mga panahon mga igsuon sa ilang kinabuhi. Pero tungod, no? Gasa sa Dios nga dili mapalit. Gasa sa Dios nga walay rewind. Tungod kay karong pitsaha, no, sa pitsa nato February 8, 2026. Sa maong takna mga igsuon, no, dili na ni siya mabalik. Posible, no, ang February 8 mabalik pero sa lahi nga tuig na mga igsuon. Pero ning takna nga naata dinhi sa balay alampuanan sa Dios na kahiusa dili na mabalik mga igsuon. So kini gasa nga dunay purpose, no, dunay katuyuan ug dunay responsibilidad, no? Ang uban mo ingon, wala koy oras, no, imbitahon sa pagsimba, wala koy oras, no, wala gyud koy panahon, na busy ko karon. Pero mga igsuon, ang kamatuoran, pareho ra ta gihatagan sa Dios og 24 hours matag usa. No, ang difference kini mga igsuon, dili isa kadaghanon sa panahon o sa oras, dili isa katas-on sa oras, dili isa kamubo sa oras, kung dili giunsa nimo. No, pag-spend ang panahon, giunsa nimo pag-spend ang oras mga igsuon o giunsa nimo kini paggamit. Okay? Dili mag-matter mga igsuon mo yung kagwa ko'y panahon. No? Pero pareho ra ta. 24 hours gihatag sa matag usa. So, ang mag-matter lang kung giunsa nato paggamit ang atong panahon nga gipiyal sa Dios sa sakto nga paagi. So kini mga igsuon kabuntagon, no, ato ang studyhan mga igsuon ang topic mahitungod, no, sa the stewardship of time. Ang pagkapiniyalan sa panahon. So andam na ba mo mga igsuon? Amen. 1. Next slide please. The honor of our time. Giingon kinsa man gyud ay tag-iya kung dili man kita. Amen. So diri mga igsuon, letter A. Our time is in God's hands. So giingon panag-iya sa Dios. So ang Dios, no? Dunay power mga igsuon sa panahon diha sa iyang mga kamot. Og atong po ang verse mga igsuon, Psalms chapter 31 verse 15. Dili nagaingon. Sa imong kamot anaa ang akong panahon. Liwason mo ako gikan sa kamot sa akong mga kaaway o gikan sa akong mga manlulutos. Ang pulong ni David mga igsuon nagpakita sa iyang bug-os nga pagtuo
no, sa iyang faith sa Dios, sa diha nga giatubang niya iyang mga kaaway, giatubang niya iyang mga manlulutos, mga igsuon, wala niya gigamit ang iyang kusog. Instead, miingon siya, sa imong kamot anaa ang akong panahon. Diri mga igsuon, sama kang David, atong kinabuhing Kristohanon. Amen. Doon na sadta, nakasinati sa tag mga problema. Nakasinati sa ta nga doon natay mga manlulutos, mga igsuon. No kani sa gibuhat ni David mga igsuon, itugyan nato ang tanan sa Dios. Tungod kay ang panahon iyaman sa Dios. Mga igsuon, ang Dios maoy nagunit sa atong timeline, no, sa atong panahon. No, siya ang nagunit mga igsuon busa, dili ta mahadlok, no, kundili salig sa Dios. Ang Dios nagagunit sa panahon no kaya niya himuon ang tanan mga igsuon bisan pa sa atubangan sa ato ang mga kaaway ug manlulutos. Next, letter B. God can change time. Tungod kay siya ang tag-iya sa panahon, kaya niya usabon ang oras mga igsuon, kaya niya usabon ang panahon. Bisan pa sa unsa nga sitwasyon, kaya niya usabon. So Daniel chapter 2 verse 21. Ug iyang ginailis-ilisan ang mga panahon ug mga katuigan. Iyang ginapapha ang mga hari o ginapahaluna ang mga hari. Siya nagahatag kaalam sa mga manggialamon ug kahibaliw kanila nga may pagsabot. So kini mga igsuon, no, gitan-aw nako kung sa bay meaning sa ginapapha. So gitan-aw nako ang English version mga igsuon, dito nag-ingon removeth, no, gitanggal, ginapapahawa, no? Removeth kings. So diri mga igsuon ang Dios, siya ang nagailis sa panahon ug katuigan, siya ang nagatanggal sa mga hari ug nagapahaluna sa mga hari mga igsuon. So diri bisan sa unsa nga sitwasyon, no, bisan pag unsa ang situation mga igsuon, ang Dios labaw sa tanan. No, si Daniel naa sa sitwasyon mga igsuon nga peligro sa iyang kinabuhi nga pwedeng mahimo mga igsuon nga maabot siya sa iyang kamatayon mga igsuon, no, sa iyang kahimtang. Apan si Daniel imbis nga mahadlok mga igsuon, miampo siya og midayig sa Dios. Ngano? Tungod kay si Daniel nasayod nga ang Dios maoy tag-iya sa panahon, ang Dios labaw sa tanang butang, kaya niya usabon ang sitwasyon mga igsuon. So kini, no, kaya dumalahon sa Dios ang panahon ug sa atong kinabuhi. Hallelujah. Doon na pud tay mga kalisod, mga igsuon. Gato lang yung hinumduman. Ang Dios makahimo sa pag-usab sa panahon. Ang Dios makahimo sa pag-usab sa situation mga igsuon. Ug walay sitwasyon nga permanente kundi ang Dios lamang. Amen? Since siya ang tag-iya sa panahon mga igsuon, kaya niya kung unsa ang iyang pagabuhaton sa panahon. Amen. Next, letter C. Our time is short. So mga igsuon, sa atong panahon, no, doon na kitay utlanan. No, kayo dili pa lang short, kaya kaayo nato mga igsuon i-enjoy ang atong kinabuhi kung unsa atong gusto. So diri atong verse, Job chapter 14 verse 1. Ang tawo nga natawo sa usa ka babayi, hamubo ura sa panuigon ug tugob sa kasamok. So other terms sa tugob mga igsuon, puno sa kasamok. Daghan sa kalibutan mga igsuon nagaingon, life is short. Matuod man, mabura man na kinabuhi. No, mao gini life is short, make the best of it. No, mao gini kasagaran ng istorya. Live life to the fullest. Mao gina sa kalibutan mga igsuon. Pero tinuod, life is short. Apan ang pinaka the best mga igsuon, no, wala na ilaing ikatandi kundi ang kinabuhi nga nangalagad sa Dios. Amen? So kini mga igsuon, kung dunay Dios, no? Bisan pag unsa ka ta sa imong kinabuhi kung walay Dios. Unsay purpose, no? What for kung wala kay Dios? Bisan pag mubo ang imong kinabuhi kung duna kay Dios mga igsuon, mo nay matawag nga life well spent. Amen? So tungod kay duna kay Dios, dunay purpose ang kinabuhi. Pero kung walay Dios, unsay bili mga igsuon? Ang imong kalipay, no, temporal lang. Kung wala kay Dios,
No, kalibutanon nga kalipay lang. Pero kung doon na kay Dios, mga igsuon, mao ang imong satisfaction sa imong kinabuhi. Amen. So diri mga igsuon, bisan sa atong kinabuhing Kristohanon, no, ang pagtuo mga igsuon dili garantiya nga way pagsulay. Amen. No, ang pagtuo dili garantiya nga walay kalisdanan. Walay mga kalisud mga igsuon. Apan ang garantiya nga duna tay Dios nga nagauban sa tanang panahon. Amen. So kini mga igsuon, mubo lang atong kinabuhi. No, spend nato sa pag-alagad sa Ginoo nga matinud-anon. Okay, next. Letter D. Our days are determined and limited. So kini mga igsuon, Job chapter 14 verse 5 nag-ingon dinhi. Sanglit ang iyang mga adlaw tinagalan. Ang gidaghanon sa iyang mga bulan anaa kanimo. Ug ikaw nagbutang og mga utlanan kaniya nga dili niya malabang. Dili mga igsuon, ang atong kinabuhi do nagyoy limitasyon nga gitakdak, no? Do nagyoy limitation nga gihatag sa Dios mga igsuon. Dili ta makabuot kung kanus ata magsugod, ug dili ta makabuot kung kanus a matapos. Tungod kay gitakda sa Dios. Atong hinumduman, atong kinabuhi dili ingon nga sipyat lang. No? Dili ingon mga igsuon nga aksidente lang nga nag-eksista. Tungod kay ang atong kinabuhi gihatag sa Dios nga dunay tumong, no? Dunay katuyuan, dunay purpose. Number 2, no? Adunay limitasyon ang panahon mga igsuon. Dunay utlanan, no? Nga dili nato pwede lampason, dili nato kaya malabangan, no? Kung unsa lang taman ang gihatag sa Dios, no, wala tay kagahom nga mulapas pa ni ana. So giingon nga ang atong kinabuhi limited, no? Tungod kay ang Dios mao'y nasayod ni anang tanan. So dunay utlanan mga igsuon nga dili nato pwede lampason, dili nato pwede labangan. Mo ni mga igsuon sa atong kinabuhi sa atong panahon, no, himuon nato nga mahimaya ang Dios. Tungod kay ang atong kinabuhi, ang atong panahon limited lamang. Amen? So kini mga igsuon himuon natong purposeful, no, sa paghimaya sa atong buhing Dios. Tungod kay dili na ta mo rewind. Nga Lord, hatagi pa kog panahon kay mo alagad na gid ko sa ibong nga Lord. Hatagi lang kog taas pa nga panahon. Pero kung kana gitakda sa Dios mga igsuon, o diha ra gyud tataman. Tungod kay atong kinabuhi limited na sa kamot sa Dios. No, di na ta pwede mo hangyo pa mga igsuon. Pero kung iyang kabubuton, hatagan pa tag chance. O kana pasalamatan ang Dios. Pero diri mga igsuon, himuon na nato nga mahimaya ang Dios mintas do na pay panahon. Amen. Letter E. Redeem the time. Diri mga igsuon, Colossians chapter 4 verse 5 nag-ingon. Pag pinuutan kamo sa inyong paggawi ngadto sa mga tagagawas, nga magapahimulos kamo sa panahon. Dili mga igsoon, isip Kristohanon, gitawag ta sa paggawi nga matarong atubangan sa dili magtotoo. Matarong atubangan sa kalibutan mga igsoon. Bisan sa social media, nga mao na gyud ning basic na apil na sa atong kinabuhi sa adlaw-adlaw mga igsoon, bisan pa sa ato ang pag-post, no, maging responsible ta. Ano, mag-post ta nga dunay kaalam. No, dili kay pataka lang tag-post, pataka lang ta og share mga igsuon. Ug sa ato apong trabaho, no, sa atong tagsa-tagsa ka trabaho, ipakita nato nga kita Kristohanon dunay integridad sa atong pagtrabaho. Na bisan pa walay nakakita. Amen. So ipakita nato nga dunay tay integridad mga igsuon. Ug sa matag adlaw, no, ipangutana nato sa atong kaugalingon. Giunsa nako pag-represent si Kristo sa akong kinabuhi karon. So kana mga igsuon, diri sa kalibutan, samtang naa pa ta, no, kinahanglan, maalamon ta, mga igsuon, matarong, o magpahimulos ta sa panahon, na kaya pa natong himuon ang maayo, samtang dunay kahigayunan pa. So next, Ephesians chapter 5 verse 16. Nagaingon diri, nga man nagpahimulos sa kahigayunan, kay ang kapanahunan karon puno sa kalisdanan. Amen? So tinuod ang atong kinabuhi ang kalibutan ng situation doon mga igsuon. No, naanap punta sa kalisdanan.
tungod kung sa una barato pa ang palitunon. No, karon nagkamahal na. No, kung naa kay 500 mga igsuon, o sa unang panahon napakay karne, napakay mga gulay. Karon mga igsuon ang 500 isda na lang. No, pila ka kilo na lang isda mga igsuon. Maayo na lang kung napay gulay maapil, kundi lamas na lang yun na. No, mananom na lang ganita pastura kamatis. No? So kana mga igsuon, nakabutang diri ako ang gi-emphasize. Managpahimulos sa kahigayunan. Dili pasabot nga magpahimulos ta sa ato ang personal interest. No nga mo'y magpasulabi mga igsuon. Kundili ang pasabot diri paggamit sa matag higayon alang sa kabubuton sa Dios. No? Ang paggamit sa matag higayon pahimuslan ang matag panahon. No? Nga mga lagad, no? Itugyan nato ang kabubuton sa Dios nga mo'y matuman sa atong kinabuhi ug pagbuhat labaw sa tanan sa maayo nga ikahimaya sa atong buhing Dios. Labi na diya sa atong mga pag-ampo, mga igsuon, no, sa pagpakita og gugma sa uban, no, pagtabang sa usag-usa. Tungod kay ang panahon, giingon dili sayon, no? Dunay kalisdanan mga igsuon, daghan kaayo tentasyon, no? Ang panahon karon, daghay pagdaog-daog, no? Injustice, no? Daghay kabalaka, dunay kabalaka. Dili man nato makontrol ang kadautan sa atong palibot mga igsuon, apan makontrol nato kung unsaon nato paggamit ang panahon sulod niini. Amen? So kini mga igsuon, pahimuslan nato ang panahon sa pagbuhat sa maayo. Pahimuslan nato ang panahon sa pagbuhat sa mga butang nga ikahimaya sa atong Dios. Next, 2. Use our time in prayer. So kini mga igsuon, tudluan ta sa una to paggamit ang atong panahon nga gipiyal sa Dios. No kay kung kita lang mga igsuon, mahurot gyud atong time magsige lang tag-scroll. No? Tan-aw ta ang mga reels, mga short movies, mahurot gyud atong time. Dili na nato mabantayan hapon na. Ug sunod nang tungod kay nalingaw ta, di na po nato mabantayan gigutom na di ay ta. So kana mga igsuon unsaon nato? No? Paggamit sa panahon. Unsaon nato paggamit sa oras nga gipiyal sa Dios. So himuon nato mga igsuon diha sa ato ang pag-ampo. No? Aron dili mahimong kawang ang panahon nga gipiyal sa Dios sa ato diha sa mga pag-ampo atong ihimo mga igsuon instead nga magsigi tag dula, no? Instead magsigi tag ML, instead magsigi tag K-drama, no? Magsigi tag internet, labaw sa tanan, no? Instead nga magchismis mga igsuon, iampo nato na. No, kayo diya sa chismis makakita pa tag lalis. No, makasala pa ta sa pulong mga igsuon ug sa huna-huna. So kini, no, bisan pang mga butang nga way mga pulos, no, ato ang gamiton ang atong panahon sa pag-ampo. Letter A, persevere in prayer. Diri mga igsuon Romans chapter 12 verse 12. Magkalipay kamo diha sa inyong paglaom. Magpailog kamo sa panahon sa kagulanan. Lumahutay kamo sa pag-ampo. So akong gi-highlight mga igsuon, lumahutay sa pag-ampo, persevere in prayer. Dili mga igsuon ang pag-ampo, dili lang sa panahon nga doon natay pangayuon. No? Usay ginabuhat sa uban na makahinom-dum og ampo tungod kay naay pangayuon, dunay hangyo mga igsuon. No? Kundili, ang pag-ampo, mga igsuon, mao ang panahon sa atong pakig-istorya sa Dios. No, dili lang sa atong mga paghangyo, dili lang sa mga pabor nga gusto natong pangayuon sa Dios, kundi mga igsuon naman sa pagpasalamat. Amen. So kani constant communication, open communication sa atong magbubuhat mga igsuon, mo ni makapa-improve, no? Makapalig-on sa ato ang relasyon diha sa iya. So naatay constant communication diha sa atong mga pag-ampo. So kini mga igsuon, no, gamito na to ang panahon, no? Dunay kalisdanan, dili malikayan, no? Naana na mga igsuon, mangingon ang pulong sa Dios, lumahutay kamo sa pag-ampo. Nga sa ingon mga igsuon makasurvive ta kung unsa man ang ato ang nahiaguman, kung unsa man mga pagsulay nga naa sa atong kinabuhi. Kinahanglan dunay paglahutay sa pag-ampo. No, di ta muundang, no, dili ta ma-discourage. Letter B. Unsay maayong buhaton?
Nga dili mahimong kawang ang panahon nga gipiyal sa Dios sa ato. Pray without ceasing. No, sa pagampo mga igsuon, no, dili gyud ta undang. No, 1 Thessalonians chapter 5 verse 17. Pagampo kamo sa walay paghunong. O sa tanang higayon, no, sa kalipay, sa kasakit, no, sa kadaugan, sa pagsulay kani mga igsuon, ampo sa way paghunong. Munigingon short verse man ni mga igsuon, pero naagid siya meaning, no? Naghatag og dako nga meaning mga igsuon. Digiingon ang pagampo dili lang oras sa problema mga igsuon, daghan nagaampo tungod kay dunay kalisdanan. Muundang kung dunay nay kasulbaran, no, may giingon, gani makalimot na sa pagpasalamat, no, kung unsa manggaling, no, ang result sa iyang pagampo mga igsuon. Apan ang tinuod nga Kristohanon, nagaampo mga igsuon, bisan sa kalipay o kasakit. Amen? Ang tinuod nga Kristohanon, walay hunong sa pagampo, bisan pag malipayon, no? Bisan pag nagmadaugon, bisan pa mga igsuon, gisulayan, walay hunong sa pagampo. Next, pray anytime and anywhere. Sa bisan unsa nga oras o sa bisan asa, no, na atay kagawasan sa pag-communicate sa atong Dios. Dunay tay kagawasan sa pag-istorya, no, sa atong Dios mga igsuon sa pagampo. So Acts chapter 3 verse 1. Nag-ingon, ug unya si Pedro ug si Juan nagkuyog sa pagsaka sa templo ug sa takna sa pagampo nga mao ang ikatulong takna sa hapon. Kini mga igsuon, no, nagpakita ni sa importance sa prayer, no, sa Kristohanon. Ang pagampo mga igsuon dili lang optional, no, dili lang ingon nga moampo lang ko base sa akong feelings, no? Dili lang tungod kay dunay problema mga igsuon, apan pagahin og panahon, no, sa pag-connect sa atong Dios. So nagbutang diri, pray anytime. Dili lang kay alas 3 lang, no, kung ang uban do na sila time gyud, exact time nga kada alas 3 magampo. No, pwede na to himuon. Pero dili lang limited mga igsuon sa mao nga takna. Kundi anytime, no, pwede na to istoryahon ang Dios. No, bisag kadlawon mga igsuon kung makamatata, istoryahon na to ang Dios sa pagampo. No? Bisan asa ta mga igsuon, anytime, no, pwede na to istoryahon ang Dios. Pero sa cellphone mga igsuon kung why load, no, why data, di gid ka connect. Pero sa Ginoo mga igsuon, anytime, no, pwede na to siyang masangpit. Amen. So Acts chapter 10 verse 9. Ug sa sunod nga adlaw, sana naglakaw pa sila ug nagkahiduol na sa lungsod, si Pedro misaka sa atop sa balay sa may kaudtuhon aron sa pagampo. Imagine that, no? Saka sa atop sa balay. So klaro mga igsuon nga bisan sa pagampo, wala nagmatter kung asa nato pagahimuon nga kita magampo. No, dili lang limited sa pulpito, dili lang limited sa atong kwarto, dili lang limited sa simbahan mga igsuon, kundi anywhere. Sa bisang asang dapit, no, pwede ta makahimo sa ato ang mga pagampo. No, gani ako mga igsuon, akong na-share sa inyo sa office, every time mangihi ko. Diya ang akong lugar sa pagampo ang sulod sa CR nga walay makakita sa ako . So sa adlaw-adlaw, every time mangihi ko, nagaampo ko, nagagahin ko bisag pila lang ka minuto o pila ka seconds, bisan lang sa pagpasalamat na naa ko sa sulod sa CR. Ug may nga nagkalima ko mangihi kay kusog ko moinom og tubig, mao po na ang ako ang pagsangpit na anad na ko nga naa ako sa CR, every time naa ako sa CR, nagasangpit ko sa Dios. Amen. So kana kaya na to buhaton anytime or anywhere mga igsuon. Number 3, use your time to read the Bible. Or instead nga mag-scroll ta sa atong Facebook, sa atong internet, mga igsuon, take time na magbasa ta sa Bible, no? Magbasa ta sa Biblia. Letter A, the power of reading the Bible. So kini mga igsuon, dili lang ingon nga novel, no? Dili lang ingon nga pocketbook lang na mga igsuon, nga dunay love story, dunay kasakit, no? Dunay kalipay, dunay kadaugan. Kung dili mga igsuon, dunay gahom. Diya kung magbasa ta sa Bible mga igsuon. Ang pulong sa Dios dunay gahom.
O 2 Timothy chapter 3 verses 16 hangtod sa 17. Sa 16. Ang tibuok nga kasulatan gituga. Other word mga igsuon, gihimo, no? Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamalandong, alang sa pagpanulit, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Verse 17. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Diri mga igsuon. Okay, balikan ako ha. 17, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. O diri mga igsuon. Kung gusto ta nga mahimo tang matinud-anon nga piniyalan sa panahon mga igsuon nga gihatag sa Dios, kinahanglan do na tay oras, do na tay panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Dili lang enough mga igsuon ug unsa atong nadungog, kung dili personally, no, kita pud mag-study. Tungod kay mga igsuon ang pulong sa Dios dunay gahom sa paghulma sa atong kinabuhi. Dunay may pulong sa Dios nga sakit, no? Sakit dawaton, maigo ta, makahilak ta, no? Makaluhod ta mga igsuon, pero kana paagi sa paghulma. Kung unsa ang design nga gusto sa Dios sa atong kinabuhi. Ug diri mga igsuon diha sa pagtudlo, no, naghatag man ang pulong sa Dios, naghatag sa atoa og direksyon, no? Direksyon nga maayo ug unsay the best para sa atoa. Ug ang pulong sa Dios mga igsuon nagabadlong, no? Ginabadlong ta, gina-remind ta kung unsa ang atong kasaypanan. Ug diri mga igsuon ginatul-id pud ta, no? Aron mabalik ta sa ato ang daan nga designed sa Dios. No, kung nalihis ta mga igsuon, ang pulong sa Dios magtul-id sa atoa. O pag matuto, no, sa pagkamatarong. Kini mga igsuon ang pulong sa Dios usab nagadisiplina. Mo nagiingon ang pulong sa Dios nagahulma sa atong kinabuhi, nagahulma sa atong kinaiya. So gidadisiplina ta. So dili ingon mga igsuon nga ikasakit nato kung maigo ta sa pulong sa Dios. Tungod kay kini dunay kagahom sa paghulma sa ato ang kinabuhi. So mga igsuon, padayon ta. Letter B, read your Bible daily. So katong panahon nga ingon si Pastor Bonbon, Atiling, naa kay Bible din ha. Yung kadali lang Pastor Bon kay giagop-op naman namong Bible, no? Kano sa rato nako naabrihan ng Bible, di pa magani ko kabalo mo abre. No? Kung asang Hebrews, maabre pa dito sa Old Testament mga igsuon. So dinhi, read your Bible daily. No, dili lang kay makadungog ta sa pulong sa Dios sa panahon sa Domingo. Kung dili mga igsuon diha sa atong cellphone, no, pwede ta diha makabasa sa pulong sa Dios. Acts chapter 17 verse 11. Nagaingon, og kining mga Hudiyo ha, mabuot pa kaysa mga Hudiyo dito sa Tesalonica. Kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagkamasin nabuton nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba gayud ang mga butang nga gisulti kanila. So kani mga igsuon, dunay mga sekta nga dili sila pagunito og Bible. No? Ang mugunit lang, ang ilan lang paminawon, ang ilang leader. Pero ang pulong sa Dios mga igsuon, gi-encourage ta. Nga dili lang sa pagpaminaw, na kundili sa pag-study sa ato ang kaugalingon sad, no? Kung tama ba? No, kay basi mahali nga doktrina atong nadungog mga igsuon. Dami din na sa internet, no, mag-ingon na nga lahi na. So sa kanuning akong ginaingon si Byong, dili ka mag-refer kung sa imong nadungog dinha, kung dili refer ka sa Bible, no? Kay mao ang kamatuoran. So dili natutuhuan kung unsa mga igsuon ang gistorya. So dili mas gi-encourage ta nga magbasa ug magtuon sa ato ang kaugalingon sa pulong sa Dios. So kini mga igsuon, ang panahon imbis nga usikan, no? Igahin nato mga igsuon sa pagbasa sa pulong sa Dios. Next, letter C. Read and meditate day and night. So dili lang ingon mga igsuon kung unsa atong nadungog diha ra taman. Kung dili pamalandungan, no, sa adlaw ug sa gabi mamalandong sa pulong sa Dios. Joshua chapter 1 verse 8 dili nag-ingon, ayaw pag ikabulag kining basahon sa kasuguan sa inyong baba.
hinunua magpamalandong kaniana sa adlaw ug sa gabi. Aron himatngunan mo sa pagbuhat sumala sa tanan nga gisulat dinha. Kay sa ingon ni ana, ikaw magmauswagon sa imong panaw ug unya makapot mo ang kauswagan. Dili mga igsoon di ay ang pag-meditate o pagbasa di ay sa pulong sa Dios, dili lang di ay ingon limited lang sa simbahan. No, dili lang ingon nga dirira ta mag-study, dirira ta maminaw, dirira ta magtuon. Kung dili kinahanglan mga igsuon, mag-meditate ug mag-study, magbasa bisan sa adlaw ug gabi. No, mga igsuon, aron ang atong hunahuna og kasing-kasing, no, ma-align sa kabubuton sa Dios. No, kay kung lahi ang atong madungog ug maura na atong gituuhan sa gawas, maura pod na ang naa sa atoa. So kinahanglan i-verify na kung tinuod ba mga igsuon ang atong nadungog. Okay. Next. 4. Use your time in service. So instead nga manilingan ta, no? Instead nga hutdo na to ang atong oras sa internet, no? Dili ta mga igsuon, use your time in service. Letter A. Labaw sa tanan. Una sa tanan. Serve God. Igsuon. Una pa man ang ato ang office, una pa man ang ato ang amo, labaw sa tanan. Serve God. Joshua chapter 24 verse 15. Nagaingon, kung daw dautan kaninyo ang pag-alagad kang Jehovah, magpili kamo niining adlaw kung kinsa ang inyong alagaron. Kung ang mga Dios ba nga gialagaran sa inyong mga amahan dito sa unahan sa suba, kung mga Dios ba sa mga Amorihanon, kag kinsang yuta inyong gipuy-an, apan alang kanako og sa akong balay kami mag-aalagad kang Jehovah. Sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi mga igsuon, doon na tay daghan kaayong opsyon, no? Daghan kaayong desisyon, preoccupied ta sa mga daghang butang, no? Ang atong huna-huna diha sa kwarta, no? Atong huna-huna diha sa atong trabaho, atong huna-huna diha sa atong posisyon, atong huna-huna ug sa atong katungdanan, tugon sa ang kalipayan nga nasa kalibutan, ug daghan kaay tag mga personal interest mga igsuon. Pero labaw sa tanang butang, ang pag-alagad sa Dios mo'y ato ang unahong priority sa atong kinabuhi. Amen? Kay ang tanan mga igsuon, no, musunod ra na, no? Ang tanan, no, ipanalangin ra na sa Dios. So mas pilion nato ang pag-alagad sa buhing Dios. Letter B, serve your family. Labaw sa tanan, una sa Dios, ug sa ato ang pamilya. No, dili itong barkada, no, usahay ra ba niyo, barkada na mauna. No? Para sa subongiro, mas mauna pa ang manok kaysa sa bugas sa pamilya mga igsuon. So, serve God, serve your family. So 1 Timothy chapter 5 verse 8. Ug kun adunay tawo nga wala magtagana alang sa mga iya, ilabi na alang sa mga sakop sa iyang kaugalingong banay, kini siya nagalimod sa iyang pagtuo ug labi pa siyang dautan kaysa dili magtutuo. No? Ang pag-alagad sa Dios mga igsuon, dili lang sa pulong, dili lang diri sa ato ang mga buluhaton sa simbahan, kundi sa ato ang responsibilidad usab sa ato ang pamilya. Amen. So dili kompleto mga igsuon kung naara ta kanunay sa simbahan pero atong pamilya, wa na mao mga igsuon. No, ang pag-atiman sa pamilya usa po ni kapaagi nga mahimaya ang Dios. No, usa po ni kapaagi nga mapasidunggan ang Ginoo. So kinahanglan siguruhon nga ang pamilya dili mapasagdan. Kay base unya sa atong kadasig, no? Kadasig sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, no? Nalimtan na nato atong responsibilidad sa atong family. No, wala na day nahatagan og bugas mga igsuon kay tanang panahon tuwa na sa simbahan. Amen. So dili po nato pagsagdan ang ato ang pamilya. So kini mga igsuon next to God, himuon natong priority ang atong pamilya. So dili mahimaya ang Dios mga igsuon kung pasagdan ang atong pamilya. Next. Letter C. Mo tagiingon, serve God, serve your family, serve your brethren. Diri mga igsuon, maayo ning mga butang, no? Kisa sa ma-waste nato ang ato ang panahon mga igsuon, agipiyal sa Dios. 3 John chapter 1 verse 5.
hinigugma, mo'y buhat sa pagkamatinuuhon, ang imong bisan unsang pag-alagad ngadto sa mga igsuon, ilabi na ngadto sa mga dumuluong. Ang pag-alagad mga igsuon, dili lang sa ato mga kaigsuunan sa pagtuo, lakip na ang mga dumuluong, no? Ang pinakamaayo nga paghatag sa ubang tao mga igsuon, no? Kung dili lang ato ang material things, dili lang mga igsuon ato ang kwarta, kundi ang atong panahon, no? Mag-serve po ta, ihatag nato ang atong oras, no, sa pagtabang sa ila nga nang ginahanglangan, sa pagpaminaw kung doon naman sila kabugaton sa kasing-kasing nga kinahanglan ipagawas mga igsuon. So andam tang maminaw ug kasaligan ta nga giistoryahan, no, sa iyang story mga igsuon nga dili mo gawas sa uban. Labi na mga igsuon doon na tay oras sa pagampo sa ila. No, dili lang sa atong kaugalingon, dili lang sa atong pamilya, kung dili, no, sa uban. Ug labaw sa tanan, doon na tay panahon sa pag-encourage sa usa og isa mga igsuon. So ingon niini, makita nato nga kasaligan ta, kagipiyalan sa Dios sa panahon. So kini mga igsuon, no, ato pong alagaran ang uban ng kaigsuonan. Letter D, serve others. Galatia chapter 5 verse 13. Kay kamo mga igsuon, ginapanawag ngadto sa kagawasan. Mao lamang nga dili ninyo pagagamiton ang inyong kagawasan ingon nga pasangil sa pagtagbaw sa lawas. Kung dili nga pinaagi sa gugma ug mag-inalagaray kamo ang usa sa usa, no? Serve others mga igsuon. So gitagaan tag kagawasan sa Dios, dili lang sa atong kaugalingong tinguha, no, dili lang sa atong kaugalingong interest mga igsuon, kundi sa pag-alagad sa uban diha sa gugma, no? Doon na tay pagbati mga igsuon, no, sa pag-alagad sa uban. O doon na tay responsibilidad dili lang sa atong kaugalingon, no, dili lang sa atong family, sa atong anak, no, sa atong relatives, kung dili sa uban usab mga igsuon. So atong paghinaot nga mahimo tang panalangin sa uban, no, dili tang ingon nga nahimo tang stressor sa uban. Nakitay nag-cause og stress sa ilang kinabuhi, kundi mahimo tang panalangin sa ilang kinabuhi. Amen? So kini mga igsuon, no, gamito na to ang panahon nga gipiyal sa Dios sa pagtabang sa uban, no? Nahimo tang kung doon natin panahon, doon na tayo resources, no, i-share na to sa uban mga igsuon. 5. Use your time in fellowship. So diri mga igsuon, letter A, daily fellowship. Klaro? Daily fellowship. Next slide please. Okay. Dili ingon mga igsuon daily chismis, kundi daily fellowship. Nga sa ingon mahimong purposeful mga igsuon ang panahon nga gihatag sa Dios sa ato. Acts chapter 2 verses 46 hangtod sa 47. Ug sa 46 diri nagaingon, ug sa adlaw-adlaw sila na nagpadayon sa paghiusa dito sa templo, ug sa pagpikas-pikas sa tinapay sa ilang kabalayan, ug sa pagpangaon nga dinuyugan sa kasadya ug kayano sa kasing-kasing. 47, nga na nagdayeg sa Dios ug nahimutan sa tanang tawo, ug sa matag adlaw gidugang kanila sa Ginoo ang mga ginaluwas. Diri mga igsuon, daily fellowship. No, dili lang mga igsuon sa panahon nga gisugdan sa mga apostoles apan, no, ato ang giya sa atong panahon karon mga igsuon. O kung unsa ang nasugdan. So kini mga igsuon, doon natay fellowship sa matag usa, fellowship sa grupo. Himuon nato ang panahon nga puno sa pag-ampo mga igsuon sa matag usa, no, panaghiusa, no, pagtinabangay, pagsinabtanay. So kana mga igsuon dili lang sa kalipayan, no, magkahiusa, kung dili mga igsuon pagtubo diha sa espiritu. Amen. So kini mga igsuon, no, mag-serve ta sa uban. Letter B, never forsake fellowship. So Hebrews chapter 10 verses 24 hangtod sa 25. Nagaingon sa 24, ug mamalandong kita alang sa pagdinasigay sa usa ug usa ngadto sa paghigugma ug sa mga maayong binuhatan.
So take note ha, bagdi na sigay sa usa ug usa ngadto sa paghigugma ug sa mga maayong binuhatan. 25. Sa dili pagbiya sa atong panagtigom, ingon nga ginabuhat sa pipila. Hinunua sa pagdasig sa usa ug usa, ilabi na gayud sa makita ninyo nga ang adlaw sa paghukom nagkahiduol na. So kini mga igsuon, ning katapusang mga adlaw, hallelujah, dili na ingon nga panahon mga igsuon sa pagwatak-watak. Amen. Dili na panahon nga mahiubos ta. No, mao pa na mahimo pa hinuuntang sensitive nga nata sa ulahing mga adlaw. So dili na panahon mga igsuon nga magluya-luya ta sa pagpangalagad sa Dios. No, dili na ingon nga magkabahin-bahin ta. No, dili na ingon nga magbulag-bulag ta. Kung dili ang pulong sa Dios nagtudlo kanato nga magdinasigay ang usa ug usa. Magtinabangay ang usa ug usa, no? Mag-awhag sa usa ug usa. Amen. So kini mga igsuon, no? Magkahiusa ang matag usa. Next, 6. Use your time to work. Kay kung ang panahon mga igsuon nga wala kay accomplishment, wala kay nabuhat, no? Unsa ato ang ma-consider? No, sayang ang panahon. No, sayang ang panahon, wala tay nabuhat mga igsuon. Use your time to work. Diri nagaingon, letter A, the ant principle. Diri Proverbs chapter 6 verse 6 to 10. Masayod ta mga igsuon, unsa ba ang kinabuhi sa mga almigas, sa mga olmigas? Unsa ba kinabuhi sa mga ants? So diri mga igsuon nagaingon sa 6. Umadto ka sa olmigas, ikaw nga tapulan. Palandunga ang iyang dalan ug magmaalamon. So, observe nato. Tanawon daw nato ning kinaiya sa mga olmigas. Ug 7. Nga bisan walay pangulo, kapatas, kun punuan. 8. Nagaandam sa iyang kalanon sa ting init ug nagahipos sa iyang makaon sa ting ani. 9. Unsa ang kadugayon nga ikaw matulog o tapulan? Anos aka mo bangon gikan sa imong pagkatulog? 10. Usa ka diyutay nga pagkatulog, usa ka diyutay nga paghinanok, usa ka diyutay nga pakigyugpos sa mga kamot aron sa pagkatulog. Madali mga igsuon sa atong kinabuhi. Nung himuon daw natong inspirasyon kung unsa ang kinabuhi sa mga olmigas. Nga bisan wala sila'y leader, no? Wala sila'y presidente, mga igsuon nga ga-instruct sa ilaha. Pero sila, no? Bisan tuod sila gamay, sila dunay, mga igsuon, no? Pagkakugihan nga kinaiya, no? Responsable nga kinaiya. So bisan walay nagtudlo nila mga igsuon, no? Walay nagbantay nila, kabalo sila. Nga doon na sila'y trabaho, doon na sila'y buluhaton. No? Ang panahon, dili usikan. So sa atong kinabuhi, mga igsuon, gamito na to ang oras, no? Nga, doon ay bili. No, nagiingon, likayan ang pagkatapulan. No, tanaw na to ng hulmigas sa walay paghunong mga igsuon. No, naglinya na sila. So sa ato mga tao, mga tawhano, sa ato ang mga Kristohanon, mga igsuon, no, likayan na to ang pagkatapulan. No, dili ingon nga ugma na, uunya na lang. No, usahay na agyutaan ng manya na habit mga igsuon. No, dili ingon nga hantud kanus ka sa imong pagkatulog. So meaning, no, dili na ingon mga igsuon nga unya-unyaon lang ang ato ang trabaho. So atong buhaton ang atong responsibilidad mga igsuon sa husto nga oras. So ang kinabuhi ug ang paagi sa mga ulmigas, no, himuon natong inspirasyon. No, kay unsa pa lang ulmigas sa puting gamaya, no? Kung kita pahinuon nga kumpleto mga igsuon na kaya nato buhaton tungod kay gitagaan ta og abilidad sa Dios, gitagaan tag kusog kabaskog sa Dios mga igsuon, gitagaan tag gasa sa Dios nga panahon sa pagtrabaho, no, dili sa pagkatulog sa tibok adlaw, no, dili sa pagkatinapulan mga igsuon. Next, letter B, no work, no eat principle. Grabe atong inspiration, no? Ang kinabuhi sa mga ulmigas, ug diri mga igsuon, kung walay trabaho, no? Dili pa kaunon. No? Tubig lang. Kay mga igsuon, no work, no eat principle.
Ato daw ning istoryahan, atong tun-an. 2 Thessalonians chapter 3 verse 10. Nagaingon, kay bisan gani isa diha pa kami uban kaninyo, among gihatag kaninyo kining maong sugo. Kung adunay magadumili sa pagbuhat, ayaw ninyo siya pakana. So ang punto ni Apostle Paul mga igsuon, number 1, paglikay sa pagkatapulan, no? Dili gyud ingon dili na pakanon kundi dili gitudluan ta sa paglikay sa pagkatapulan, pagdasig nga mahimong responsable sa paggamit sa atong oras. Amen. So kini tungod kay ang Ginoo naghatag magibalikon nako mga igsuon, naghatag og kusog kabaskog, no? Naghatag og abilidad, naghatag og panahon. So dili nato usikon, no, ang paggamit sa gasa sa panahon nga gipiyal sa Dios. So kini mga igsuon, usa ka challenge, no, kinahanglan gusto sa Dios nga kita mulihok, no, kita mo trabaho, no, dili magpuyo sa pagkatapulan. Amen. Gani kung kita bisita sa ato ang mga kaparyentihan mga igsuon, no, 1 week, di na ta. Pero mulapas na ganig 1 week, di na ta bisita ana, lahi na daw ang word. Pero kana mga igsuon, no, kinahanglan pa ganita mo tabang, no, kay maikog ba ta ba? Maulaw ta nga mukaon lang, no? Natulog-tulog lang. Nga wala ni ambit sa mga buluhaton. So kana mga igsuon gitudluan ta, no, ang punto ni Apostle Paul, no, dili ta magtinamad mga igsuon, no? Dili ta magtinapulan, maging responsible. Letter C, work with your own hands. So maningkamot ta sa atong kaugalingon mga igsuon. Tungod kay kung naa makita sa Dios, no, nga gipiyalan ta, angayan ta, oh, dunay panalangin, no, dunay tabang ihatag sa Ginoo. So 1 Thessalonians chapter 4 verse 11 diri nagaingon, sa pagtinguha, sa pagpuyo, hallelujah, nga malinawon, sa pag-atiman sa inyong kaugalingon, mga buluhaton, ug sa pagbudlay, gigamit ang inyong mga kamot, sumala sa among gitugon kaninyo. Kini nagpasabot mga igsuon, nga gamiton ang panahon sa pagtrabaho, no? Dili kay tulog-tulog lang. Say maibog ba pud ng tulog-tulog lang? Pero tungod kay naay Sunday school nga ikalipay nato kung dunay tay trabaho kay tungod gasa sa Dios. So makita na ko to kung kauban dito nga team leader, lingkod-lingkod lang, dili na nako bation nga maibog ko sa iya. Mas lipayon na lang nako nga daghan kog trabaho tungod kay gipiyal ni. Nugasa ni nga doon ako'y trabaho. So kana gitudluan ta mga igsuon nga magtrabaho, no, dili magtinapulan, dili magsalig sa uban, no? Kay mo ingon biya ang Pinoy no magsalig sa uban. Pero walaon nato mga igsuon. Kay gitudluan ta sa pulong sa Dios nga dili ta magtinapulan. Mulihok ta sa atong kaugalingong pagpaningkamot mga igsuon, no? Dumalaho nato ang ato ang oras, no? Ikaw ang panahon mga igsuon kung dili nato gamiton sa saktong, no, ang gipiyal sa Dios. No, mao ni ang last verse mga igsuon, no? Kinahanglan dili tatapulan, gigihanta og responsable sa mga buluhaton nga gisalig sa Dios sa ato mga igsuon. Og dili natapos atong Sunday school, palakpakan nato ang Dios mga igsuon. Hallelujah. Og diri ta sa atong mga pangutana og sa walay paglangan. Andam na ba mo mga igsuon? Okay. Number 1. Giunsa nimo pagbahin ang imong oras sa Ginoo, sa pamilya ug sa trabaho? No, sige ingon na nauna na ng trabaho, wala nakasimba. No, giunsa nimo pagbahin? No, tinuod nga piniyalan sa panahon, no, kabalo gyud na siya mobahin sa iyang oras sa Ginoo, sa pamilya ug sa trabaho. Karon ang pangutana, giunsa nimo pagbahin ng imong oras? Sige, kinsay una mo tubag? No, giunsa nimo pagbahin ang imong oras? Mayon wa ko'y oras, Lord, busy kayo ko, Lord. Amo nagiingon pareho ra man 24 hours ang gihatag sa Dios sa matag usa. Kay giunsa nimo pagbahin? Ikaw. Brad Byong? Tubag. Giunsa nimo pagbahin? Kinahanglan dunay balance, no? Dili lang kay puro na lang tatrabaho, no? Okay, Brother Ruel. Giunsa nimo
pagbahin ang imong oras sa Ginoo sa pamilya o sa trabaho. Ug sa para lang nako murag dili naman siguro pwede bahinon kay nagahin naman adaan ng Domingo, tinuyuan na gid siguro na ano kung dili makaanhi. Nya kanang og di nakakaanhi na kay nangita pa mong kag kanang katuyuan nga mo trabaho na kay trabahoon. Kay sa una og sa karon ig-on ako akong kaugalingon, hagiton ako akong kaugalingon. Sa una og sa karon, gaadto ko sa akong area malit para gihapon ko. Nya karon wa na ko niadto malit, manggihapon tinuyuan na gid siguro. Munang ig-on ako akong kaugalingon karon kay mo gina akong katingadaan ba nganong malit gyud. Nya mangita man jud og kanang trabaho nga gamay. Bisag na gibahin na daan kahibalo na kadaan nga Domingo. Gibahin na gud na daan. Gipangayo na daan sa Ginoo ang adlaw niya. Pero nganong di pa gid nato mabuhat no? Murang tudloanan pag kay itang dako hantod sa pagbalik siguro sa Ginoo sigihan patanig tudlo. O kana, Brother Well. So akong i-rewind, na ako'y nahinumduman, Sunday school na ako to, isa ka topic nga nag-ingon. Nga, kinahanglan, magsayuta, no? Nga, dili ta moabot sa ato ang panagdigom sa atong pagsimba nga late. Kay nga naman, tungod kay naa na ang Dios, naa na ang presensya sa Dios nagahulat sa ato ah. Kaya ang pulong sa Dios nagaingon, isa o duha nga nagkatigom anaa siya sa taliwala. So, naa na ang Dios diri, naa na si pastora, naa na Sunday school teacher. O naa na ang Dios. Kita late ta ni abot. No, nagpaabot na ang Dios, o di ba? So kana mga igsuon, isa ka challenge. Challenge sa imong Brother Well, no? Sa pagbahin sa imong panahon, no? Sa imong trabaho, o sa pag-abo, sa pagsimba. Daghang salamat, Brother Well. Kinsa pa'y mutubag, mga igsuon? Ha, wala na? O sige, kung wala na, proceed sa number 2. Dire. Multiple choice, mga igsuon ha. Unsay mas lisod buhaton, apan mas nagpakita og pagkapiniyalan sa panahon. Letter A, pagbuhat sa dali ug sayon. Letter B, pag-atubang sa importante bisan dili komportable. Letter C, paglikay sa responsibilidad. Letter D, pagpahulay permi. So bisag asa mga igsoon inyong tubag, no? Pwede mo maghatag sa inyong rason mga igsoon. Sige, kisay mo tubag. No? Sis Chatty, Kuan may igsoon para sa ko is letter B. Pagatubang sa importante bisan dili komportable kay kuan ni siya maigsoon. Kanang imong i-challenge mo kaugalingon nga kanang kani siya importante ni siya dili ka tama ba ko kuan? What's that? Alagi, pagatubang sa importante bisag dili komportable. Kay kanang gi-challenge imong kaugalingon nga atubangon na siya despite sa imong pagka-uncomfortable mo igsuon nga kung kani siya nga challenge, malampasan ba nimo ni siya or makaya ba nimo siya glabang mo igsoon para sa ko. dagan kayong salamat, Sis Chatty. So walay mali mga igsuon, no? Ug kana challenge, na bisan dili ka comfortable, no? O sa ka-challenge mga igsuon, nga dili man gud ingon ang situation, no? Ang kana nga butang mo adjust kun dili kita no mo adjust sa maong situation nga mahimo tang comfortable. So kana pag-atubang sa importante bisan dili komportable. So kinsa pay uban mga igsuon, pwede pa makapili diri sa ubang choices. Praise the Lord, Brad may Jomar. buntag. Diterbe gyapon ako kay pagtubang sa importante nga bisan dili komportable usahay. Pero ito una, sa pagsimba, part man gini sa to pagsimba, nagud ang mga struggle, labi na naming adlawng Domingo, adlawng Miyerkules. Muna nga dili gud siya komportable sa ato ang pagkatawhanon nga pagbati. Pero kung masabtan na gyud nato ang kinabuhi sa pagkakristohanon, mahimo na tang malipayon ani sa pagbuhat tungod kay naanad naman ta sa pag-alagad sa Ginoo. Pero sa mga wala pa gyud kayo kasabot kung unsa ang pag-alagad sa Ginoo, makaingon gyud ta nga magatubang ta sa importante bisan dili komportable kay naman gyud tay mga panginahanglan, lami ilaag, lami isuroy, Domingo, lami shopping, wala ba? Dili ka komportable kay makasimba jud ka pero kung maanad na ta sa pag-alagad sa Ginoo, masabtan na to ang iyang kabubuton, mas labaw na nga komportable na kayo kung nata sulod simbahan kana lang. Brad Jomar, dagan kayong salamat.
Kinsa pa mga igsuon? Ate Helen. Lord, magpalahi ko mga igsoon. Ang akong answer, letter A. Pagbuhat sa dali og sayon. Anong maglisod-lisod man ng lisod? Ano di man yato himuong sayon ang mga buluhaton aron dili ta ma-pressure. Praise God. Mangita tag pamaagi nga ang buluhaton mahimong dali og sayon. Ha. Kuha ra pod na mga igsoon. Dagan kayong salamat, Ate Helen. Sanli og sayon. Niingon ba yung Ginoo nga unaha ang gingharian sa langit kung ang tanan igadugang ra kaninyo. Panahon sa Domingo ayo na naunahan ang panglaba, mga unsa diha panilhig. Unaha gyud ang Ginoo para sa dali og sayon. Dagan kayong salamat, Pastora. So, kinsa pa? Okay. Wala. Proceed sa question number 3. Question number 3. Dire. Ang pagkabisi, nagpasabot nga maayo ang paggamit sa oras. True or false? Explain. False. Brajumer. False. Kay di man tanan busy. Muna may iba nagbisi-bisihan lang. Libre sa opisina. Ano lang busy? Aloy lang busy, nagbisi-bisihan lang. Sige. Tubaga daw sakto. Adi mo dito false siya. Ay adi ba na ang pagka-busy nagpasabot nga maayo ang paggamit sa oras kay labi alas 5 na, di na mabisi kay tinguli na. Pero tibok adlaw nagnilingkuray lang. Labi sa opisina Si Ate. Ang pagka-busy, nagpasabot mga maayong paggamit sa oras. Depende mga igsoon sa sitwasyon. Kaya kung busy ka sa trabaho, tanan busy magyud sa trabaho. Kung busy po ka sa kanang buluhaton sa simbahan or sa Ginoo mga igsoon, okay man pud siya. Dili mo po taingon nga kanang makasulti ta og false siya kay depende gid siya. Ang importante kung mabisi ta sa tong trabaho, dapat magpaka-busy pud ta unsay buluhaton sa Ginoo kay ang kanang trabaho mga igsoon gihatag mo na sa Ginoo sa atoa unya og kwaon na sa Ginoo kay wala tay panahon sa iya ha, wala gihapon. So depende kung unsa ta mabisi basta maayo nga kanang management sa time mga igsoon. Isa pa'y mutubag mga igsoon. Okay? Dili mag-matter mga igsoon as long as ang atong gibuhat mga igsoon, no? Dunay purpose, no? Dunay makahatag og kahimayaan sa atong buhing Dios, no? Dunay katuyuan, dili kay busy sa walay kapuslanan. So kana mga igsoon, kinahanglan no naka-align sa kabubuton sa Dios ang atong panahon ug ang atong pagkabisi no naka-align sa kabubuton sa Dios. Daghang kayong salamat mga igsoon sa inyong participation. Daghang kayong salamat sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ang atong paghinaot mga igsoon nga ang pagtulunan no nakahatag og pagsabot no nga kita di ay dili tag-iya sa panahon kundi gasa nga gipiyal sa Dios sa alang kanato. So himuon nato ang tanan sa alang sa iyang kahimayaan, himuon nato nga dunay purpose ang mga butang nga atong pagahimuon, dili ingon nga makawang ang gasa nga gihatag sa Dios sa matag usa kanato. Dalaygon ng Dios mga igsoon, palakpakan nato ang ato ang Ginoo, ang tanang dungog himaya kung ginabalik kaniya ug ang panahon ihatag na kay pastora. Praise the Lord.